kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rod, ti pagkasalitaan, iti kalman laeng, ni pagayam ti nga ayos sa nga napoluan, nagdakkel, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong naming, ta nagtugtuga iti ridaw ti balay da kuya. Bareng no adday suna ko nak, bareng no pagustuhan nak maning ko nak. Tanang arod, awamit iti allowance ko mapanagbasa, ta dinakmat may kaninanang ko kabuta. Awampikit igatang nan manong ti tumaren na, gabotag trangkaso isuna. Hindi may lokat tiri daw manong nemi nakigtutak. Tani Kuya Dennis manong nemi kat nakauyos nga nakabalabal ti tuwalya. Idaking ka iti pusag na. Ay, sige gaya maisa. Kunaklay tayo nung ni nanasyanang ti agtugtugtug. Kuya, mabainak ko makuya nga talagang awan ti maramit ko no di umamanin umutang kang ka kuya. Sobrang ka pa lang. Maladaw ka din. Hamot pa kiti kuya. Lagi sobrang ka kadli. Kagabok di taban nyo. Kadigdigos ko. Alagdogaw ka. Tugo ka. Nakayo no por may kagaya man. Anat year mo tayo. Ni kuya man. Nakangkalay nung salsalutsutan. Fourth year high school. Ang kaglit-lit ay kasta, umisam ka. Smile. Kasi kung mamakaisamak ka nagpo-problema, kung bakit may hospital kumapin ni nanang ko. Kasta ya, susapo ya. Nagpapada tayo. Ano nga papada nga magbagam kuya? Yung bagkang ka, tatakaduam juwalayo, ni mamang ninanang mo. Ngayon siya nga eh. Nagrigat nagmayawesan niya. When habi namin nga pinanawan na ka ni Ate Ani. Kamo, ngayon magulong ka, kastoy, agrubwatak labiit. Kalpasan na, agkuyog ta. Idagas ka sa eskwela yo. Mga numalado ka nga sumag ti pisinam ko, ya. No problem. Kukwak ti oras ko. Kuya? Ape, dagkuti-kuti yung daon nagtitualya. Ano? Ni kuya. Kuti-kuti ko na. Ingka, dagrubatan na ako. Rahin ka, kuya. Anong takit kidam? Ni kuya man. Ape, dagkuti-kuti yung taon nagtitualya ko na. Kaya mo makita? Kuya, maladaw ka. Maladaw ka natin. Ay, pakitak-labit. Ha? Hala, kuya, sa manunimin napat naman tininig kat. Tuwalya kat. Diyos, nagtakil. Kuya, sana medlang kinaluban man. Damon ti makakita? Kuya, damon ti makakita. Ano ko makikita na yung boys ka-eskwela ak ng Miss Buda. Yung nagdakil ko kaya. Yung nakauyong. Ano diyag bibitin nga. Akak. Ano't akak? Bikat namin eh. Ano't bikat? Di pa nakatuli, pa nakakugit na.
Gusto ka ni Kuya. Kuya, maladaw ka. Kahit mo pa yan makita. Ang laman minsan lang aro din, saan doon? Hindi ta. Nagtakil nga talaga, Kuya. Kahit mo ikanan. Kuya, nela ka. Di kanto asasit ganin. Kuya. Marikrik na. Kuya, ikagsukatin na, Kuya. Nutulungan tang katagsukat. Ha? Sumurot ka kanya tisilad. Kuya, maminsan to. Ano? Promise, maminsan to. Maladaw ka, maladaw ka. Promise mo, ha? Maminsan to. Uy, saan ka kastoy ang school days? Kuya, ipakita mo lang, wen. Ngay, paigam mo lang. Uy, paigam ko lang. Wen, ito na nga kita. Masigarat. Oray na ka. Uy, Kuya, alayin ka na. Manong Nemi, isang ko ang libakin, diyak mawatan tiriknak. Kasi tagtagargarak nga garagan tiriknak. Damok laon iti makakita sa kasjay. Adumatin ni makitkitak ng aputin damat no Miss Buda. Adamat to kan makitkitak ng kahamat nga nakasjay katakil na katangsit na. Latin na, ngayon ala po. Maalasama dahil itong halaw. Impakita ka din ni Kuya Dennis, di ko na maili siguro niya. Siyempre, ada di abroad ni Ate Ani. Aon pa ngamin, manon, talon sa lang bulan da, sibot nag-asawa da. Sa pimanaw ni Ate Ani, na pa nagtrabaho di abroad. Sabi nga pala na pan-abroad kat na pinasama trabaho ni Kuya Dennis. Ni, tagmay sa isuna. Kabarbaro ti balayda. Tayo di nagkasardang kadadamatin balayda. Talo lang ang bulan ka nagdanada. Sa pimano ni ate ko, Ate Ani. Ni Mano nga tawanin. Adan sa nasurok nga makatawanan. Mail-iliw lakit dahil dyan nga nakitak nga armas ni Kuya Dennis. Nakoy uyong sila kubra. Nagdakil. Idi rumwaren manong name ni Kuya Dennis. Iti sila na. Umuhala kan di ko check. Pakialam mo na nato eh. Ha? Aysa? Owen, Kuya. Uwang gayam, kumusta ni nanang mo? Aso nung arti kadwa na. Kaya na tagmay mesa. Di mat masakit. Anusan na na. O, pengamin agas na. Diin ka pala ang gatangan mo muna ti agas na. Gato ni. Kumanay na to sa nagkasot. Dati sila 500 kumangin, baka akong pang-suplida. Kuya, umanay nga, tumarin nagmalmalim. Ang karton. Ibdagas mo dito yung itikot siya ka, saka mapanggumatagagas. Uwan, Kuya, dadrasem. Nagtungpalak met manong nemi kastaon iti partak ko kingga nga nagawid. Nang? Apit na ka pa ilang anak. Awan na ibagam kini Kuya mga Dennis. Danang katang kaya pa iti agas mo. Namikat kay tayo, di ka pa nagtumar. Tumar kayo na. Dito ni. Amo yun tumarin nyo kit ni. Agkalugang kam kini ko na Dennis. Ibagam kang kuha ng agananos Tapi ano na piyalan no aglaing ako. Agsubliak nila trabaho. Tap noon da. Usa rin ta pagbiyak tanan. Wala. Sige nakarutin ka ni. Data ni Kuya Dennis. Insardig na ti kotsenet. Asdig ti balay. Manong nemi dagtartarayat ti kotse Kuya. Numanin talyaw. Umisang maknet. Kuya. Kuya. Abay. Nakita ko Kuya. Namindo nga nakita Kuya. Ipadamag kunto ka nagitikas ko la. Ano yan? Kasano pa nang ibagam? Kunak ka na ko anda. Nakakita ako, hindi nakadakdakil, naka-uyong ko na to. Imaya. Kitanat ko na doon. Inigkamam ko na doon to. Nambaya. Diya paramis mo Igkanam to. Ito ka ano Kuya. Ito na. Anak nabita sa gundaway. Madi Kuya? Ano nga madi? Madi.
Api nga madi. Ikasanun no, saan ko lang iganan, baka pa isakmul mo. Wala ni ko yung may itong parta. Pa isakmul ko? Takayot mo na isakmul? Ni ko yung ano tagis istorya nga rod. Nga kunada. Maed ka nung isakmul, mamulmulan. Ni kuya, ipagpakitam tala raraminum ni. Anat marikrik nam ngamin. Namagimbay lang met, siyempre balasang akon. The boyfriend mo, awan. Dakras mo di wala eskwela yo. Awan. Ngayon madakras mo, nandan sino? Kuya talaga. Siya? Ang narunan, nakita ko. Kaya nadamanin nakakaras ka. Ngayon kuya, igamak lang mo. Saan mong isur-sur? Yan ang iwat mo pang isur ka. Anak kay kahit mo rod, nga to ba? Hindi ti nga to latan Ni kuya. Kuya, medyo paspasa man daw ako. Diyan ka mo manong name ito ng kagay-gayat ti isip ko idanta ko ni ti eskwela. Kapit patakpay laing manong name itit ni kuya nga kwarta. Oh, ay sa. Kas kala nangabak ti sweepstake o no loto, jackpot Nakarkaro pa ko naman. Abay. Abay. Uy, nakurkurag sa kalao, matake ka Ano tayo gigimam? Kwarta. Uy, 1,000? 1,000 kayong tinted na. Hala, ti amok sa gasot lang. Nakalam 1,000. Nakasuserte kita ito nga daw ko nam. Basta nakakita pagkatapos, adapes ang haribok. Pamilyan takan doon no break time Sure, pag ito nga saan, kakaiso na nga, nangabak nga talaga. Nakakita sa adapes ang haribok. Manong nemias la inspirado ininay tangal daw. Gabotas la saan nga magsat ti isem ko. Kasto nga ta ti marik na manong. Kasto nga tagalaga ti marik-rik na ti kaskanya. Nga babae nga agayaten. Babae nga marik na akong tirugso. Babae nga namimpinsanan manong nemi nga nagsukog ti pakabuklak. Saan ang nakaramukom ti barukom kumanong. Ken, kaano iti imo na nga nagregla? Grade 6 pala idin. Grade 5. Grade 5 bakit nagregla manong. Dumadig iti boys dita nga agkrusunada kanyak ng ako matikayat ko kadakwada. Ni Kuya Dennis tikayat ko. Sudalaing ta. Dinakbet inuray. Manutawan ko, gidjat mi. 26 na, ni Jack Marino. 16 ko met, tsaka pulo nga tawan ti bayat mi. Ngayon gwapo ko ni Kuya Dennis. Basta gwapo, dakil pa Akak ko na. Bikat sa ko na. Uy, anak ko. Pagpagod na ni ma'am. Are you listening, Isa? Physically present but mentally absent. Ay, sorry, ma'am. Pakiulit the question, ma'am. Awan sa lutsod. Ngimta sa dildalawa meking ka. You are dreaming. Na-inlove ka nala. Ma'am, sala ka na-inlove. At ka nung pa'y nakita nan. Alo? Anat nakita. Alo, ma'am, awan. Agpapada tayo apin nga babae. Di kita labos ti saan siyempre. Anat nakita. Inusod ka na pa ni maestro, ma'am. Manong name. Anat nakita. Api kas talangin ti tagtagkainip mo. Siriin ka ka. At tagtagkainip? Anat nakita. Ma'am, awan. Ibagam. Bagsakin ka, no? Di mo ibaga. Alam, ma'am, pilitin ng ibaga, di baga. Ibaga, ma'am. Kasi ano pa nang ibaga nga ron, ma'am?
Iyarsas mo kanya. Opo, iyarsas ko ma. Kasto ngamin ma'am. 26 years old nga karo mami. Awan ni Mrs. na tada abroad. Mapanak imutang ti kwartana. Nga nakabalabal ti tuwalya ti bagina takanigdigos na. Hindi taad na makita ka kuti-kuti ti unag ti tuwalya. Kat impakita na ma'am. Ana, impakita na. Bakit? Nagdakil ma'am. Nakauy-uyong. Nagdakil ti akak na. Akak. Vikat kano ngamin. Ay, susapo. Tala sawsawim. Class. Yes, ma'am. Huwag basit. Agad na time ta, ha? Ada tawag na emergency sa Jabalay. Agawid akon, ha? Inturbigat lang yung itulit at eleksyon tayo. Ma'am, papanamon. Talay bagbagam. May iliwak kinilakay ko. No, dadi nga mestran. Baka mat kasjemet nga katakil ti kuka ni mister na. Ay, po. Topic of the agbalmalem. May panggap ti bikat kada. Akak ka. Manong nemi ka po tada pala sobra kiti sa ngaribong inted ni Kuya Dennis sa anak-anap-napan. Ngem, gabutad da yung karikang kuwana kat imbaga na nga oras manong. Nanganen ni nanang kan nakapagtumaren. Anak, Sabado ita. Bareng ito ng Domingo may mayat manin tiriknak. Ito Lunes, agtrabaho klon. Saan yung pilitan nang nung di kaya? Baka mabignat kayo. Saman. Tapno makabayad tamatan kini Kuya nga Dennis. Siyaktod mo pa nagbayad. Amunyo kang numunot na alak. Kat salud-sud taktok yung pana. Mamang? Muna taon yun. Tapi salud-sud. Salud-sudik lang. 18 ko. Ito anak ka. 18 plus 16. Manungarad. Kat kwanta naman. 18 plus 16? 34? Lusot kwentam diso. Guwapo ni Kuya Dennis aya. Nang. Api ko nung tikasta. Kat talaga amit. Oy, Aisa. Ang mga amat no niya. Lolo, yung nanang. Nakasayasayad niya tao. Baka pagkatapit doon sa ngasiyat. 34 ko, 26 na. Kituin. Na tatay nga anak kami suna. Abay, awan ka dito panggap yung agasawa ng awanin. Jakon kayat pa. First love ko didi, tatang mo. Idin aksidente na tay. Manot pala tao mo di. 7. Kahit kaubingak pala di. No kahit kung mga tagasawa, kahit di ko mapailang. Saan man pa nalado ti amin na? Sige. Agad na nakarad. Nang dapapanak. Panam. Andalabasit mapang ko. Ibaga kini Elsie nga classmate ko. So malakas na lang. Anat lang ako. Naka-short ka. Saka pala naka-sleeveless. Kastuwan ta talaga tarabato ka. Napindas ka, anak. Sino ko marti malaag no sa angasi ka? Agananad ka, ha? Tikayat ko, makaorno nga. Tapos na kastak at mapagbasa ka to ti college. Naragsakak talaon na yun nga mother mo. Nagbalik ka. Naragsakak talaon na yan. No, naragsak ti bangunan nyo a pamilya tagbalin nga asawan. Anak, I love you. Nalangwit, madrama. Agluha kay pay. Gabot talagang ipatpatag ka anak ko. Si kalayan ti kakaiso na batbati nga rason no apay ng biyagak dito lubong.
Sikat ka kay Su nakapakakit kita, kapakalaglagi ka di amam. Paunay kayo magdrama kayo. Panawang kayo malaingin. Nagina na kayo. Ha? Sige anak, gananat ka ti pa na, magawid ka masapa. Ay, madrama nga talaga ni nanang ko. Siyat mo ta, nalaingin ni Suna. Saan nga nabara. Kita, sabi ko mata, hanto mabigbig na itong panagtrabaho. Manong nami, tinarengteng ko, tinagna nga nagpamyanan, linapsak, titalo ka balay. Sa akin nagpa, laon, iti masiparakon manong nami ti balay ni Kuya Dennis. Kasi iti bilin na manong nami nagpamyanan na sakbay nagpalaod, iti kusina ti pagnaak, data ti kunana. Nagtugtuga. Wait lang. Timek na. Anap lang ta. Nakabalabal ka tama ni tuwalya. Hindi may lukat tirida mano. Nakashort. Nakasando. Aysa, kuya, pakita mo lang wen. Di mo tigaman eh. Laging gano'n lang tigam ako. Sobra ka na din. Sige mo yan. Oh my God. Sinurot ko manong. Simura kiti may isa nga silid. Winayaan na. Sumakan. Kuya, paigyan mo lang, Wen. Wen. Manong nemi, inlock na tiri daw. Naka-aircon. Kuya, naglamiis. Anak, nalamiis. Wala na naka-sleeveless ka. Nalamiis? Nalamiis. Hindi ba yung aircon? Wak lang nga. Kapsot ko lang. Nalamis lata. Ngayon, kat papudutan ka. Nalamis. Ha? Inikat naman ang name nagsot ti t-shirt na sando na. Nagmadyo manong. Kalpasan na. Inikat naman ang t-shirt na. Kat brief lang ang tinabati. Nga naka, orela. Saan nga, makaluban manong na ti ulo na. Nagtakal ng peso. Saan nga malaon ti brief na manong na ti akakan, nabikat, ti kugit, nga armas na. Kuya, ganak lang wen. Ganam lang? Sige. Inyasadag na manong name imbasdag. Ganam nga natin. Kasi ano ka damat pala taon nag di ibabaman ti brief ko. Lako. Beta yung babakit. Ako. Hala. Kiktuta. Kasi diyaman gawin ti parang ibabam. Alay, tudunak na eh. Sagkuti-kuti kuya. Ganam namin na. Manong eh, magpangigam ko. Hindi doa. Astoy. Sakasta. Nagpudot kuya. Ala. Abig tagtagar ka. Kuya. Ada pala sobra na. Gabot na sa mga napatpatan namin. Data sobra na. Kagatim. Ha? Samumot nga napatpatan namin, di basol mo, so nga mo lang ikaman, isakmol mo pa. Data na bati. Ano ko ya? Lan. Kuya, mga ano, no na. Naman, no, salang igam, salang sakmul. Kaya kasparigan, takayat mo. Kuya, 16 ko pa lang. Nadapit 13 dita. Kuya,
Sakit langit kaya. Kinapi ko mga remedium ti kasda. Kahit ko ti makamagturpos kuya. Ti high school. Iti college. Di tulungak ni nanang mo. Tapno pagbasahin ka. Halaga kuya? Pangusarak ko matikwartak. Kada anak ko. Wala na. Ang bigas lang basa-basa kuya. Dilpatam. Ha? Ikatamtag basa-basa. Nahimas? Ikaw naman. Mm. Kasula ka lang mga ice cream, ah. Kasula ice cream? Data. Kasta. Um, um, ah, Lukotin sakbulmutin. Manong nemi mang mangkulay ng istorya da kiti classmate ko. Ti mabuy-buy da akastoy. Ngem siyak ar-aramid akon nga akto manong. Awanen di kiti dakulap ko nakaigem tati guro ngono patong ni at ni Kuya Dennis ti gamak manong. Ti pakas daawak. Kasano ti kaunig tingiwat ko. Tana isarek ko manong nemi ti almost 3/4 ti armas na. Noore tumanon ti karabukog kumanong. Hoy, ket ni Kuya Dennis, iti mangigam iti ulok, iduron na nga iyasadag, iduron na nga idiyasadag, iduron na nga iyasadag, manong nemi, iduron na nga iyasadag, manong nemi ket ah, mm, ah, um, mm, ah, Aysa. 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 Medyo kagat-kagat. Tangkin ko kaya. Nakapapaot manong name. Imbaglagid din ta makaangasak met at umangasak ka rin di agong ko. Nakapapaot. Pinagbalil na manong name nga kuwak. Ti aking ngatong ang iwat ko. Kaya di nga tatanam na maanan nga rumwar manong name inuksot nan kalpasan na. Ti imanan manong name tinangituloy kat. Ha? Kuya? Hala! Nagado! Api nga, saan nga umadayo? Natatapag ko na nga, saan nga evaporate. Evaporate ha. Condense data. Ayaw na ya. Condense. Hala! Kahit maramanan. Kuya. Isardeng naman ng name inta ilayat naman ng ala ay tuloy mo mga sipsipam ya at naman na kas na kondensada ng paisuya. Oh my God. Nasa taon ko nga 16 kuya. May experience ko di kastoy. Kayat mo. Isarek na rita pa ba? Oo na kuya, please. Agtutor ka no kayat mo. Saan nga ita? Ito na no. Ito no. Saan ka 16? No ko ka nagsikugak. Darum ka. Masilya elektrika ka. Sa bagay. Umanay latan dingiwat ko kuya. Si Kangay. Siyak. Siyempre. Kaya't moment. Mika. Ikatam tarawatan. Ha? Kuya, tsak kayat. Tsak kayat nga sarek mo. Saan ko nga sarek? Tingiawat ko mato sarek. Ha?
No, sar mo tingiwat mo, usar mo tingiwat ko. Sige, kati mo tibado. Ganda kay ti katre. Inikat ko manong pati t-shirt mo. Sikat mo yung cotton, oh. Sige, siya kon. Eta. Oh, kinayang nak manong. Wow. Wow. Aisa. Nagpayat. Lumamblabasit. Kan, apa niya nabasa? Ni kuya mo, salud-sud na pa lang siyempre. Rawa, ang utek man. Nuapi nga nabasa. Nuatraman na. Ha? Kuya, kanit. Kahit mo sawin. Kanam mo. Kuya. Agpaiso manong nemi. Imo na nga kininikinit na tibugtong nga perlas. Iti nga 20 rawangan ti kuweba. Kuya. Kuya. Sana kat ikot-kutukot manong nemi ti dila na iti ruwangan kat makikiyak. Kuya. Ala, kuya. Ala. Kuya. Sa mong ipilit. Di na kaya na ita. Nalagda na ita. Ala, kuya. Kuya. Nagmayat, kuya. Sana kat inamala nga sinapsap. Kuya. Kuya. Mandi, kuya. Aslad na kayat na rumpar nga di. Sir, lukatan tangamin. Nan, kuya. Buhen manong nemi nagpagpakaasiak na saan nangaramidan nga buraken ti kristal ko. Nagpagpakaasiak manong nemi nga saan na nga pisangen ti telon ti langit. Ket maawatan nakmet. Hanga bali nga mapitinak. Basta sa alat nga. Masapol nga. Salamat matak ti dayaw ko, kuya. Ngimato ti ulo na ket dayanta ka dagiti dua mansanas ko. Kuya, nagmayat, kuya. Oh. Nagmayat manong na yun, di pa nang kinikinit na tinipol. Sana masahyan ti maysa, sana kagat-kagatin, kuya. Oh, kuya. Kuya. Kuya, nagmayat. Nagmayat, kuya. Oh, kuya. I love you, Kuya Dennis. I love you, Isa. I love you. Kuya. Kaya't ko kumakuyangin matipay lang, kuya. Ison, kuya, sarding mo, kuya. Baka mapilitan at mayatak latan ko, anak. No talagang ibagana nga kayat nan nga loktan, kayat ko kumamat din manong. Ngem, rinispetar na pailaing manong ni Kuya Dennis. Inarakop na. Pinisito na dagiti bibig ko. At danto panawin. Uwin, kuya. At danto panawin. Ngem si kangay. Mabiting ka. Nga bali, kuya. Umanay na ang harakupan na. Kat no kayat mo. Dulitan ta. Hindi ikarahawak kiti babati imak ni gamak. Katangtangkan man ang kuya. Gawin. Ulitan? Sige. Okay lang no iti nga ato. Huwag lang sa baba. Okay. No kayat mo. Manganta ka to ha. Kas jay? Di magbagatang 69? Sige. Mayatak. Siya nga rute aking rabaw ha. Sige. Sige. Ay, plastar ka. Kuya. Kuya. Manong nemi. Kabayatan, mulmulak, kagat-kagatan, ti kuko na, kastamit tararamidan na kaniyak. Numunat ikot-kutukot na ti dila na manong nemi ti ruwangan ti kuweba. Sana sapsapan na, iyad-adak mo ti mang kagat-kagat kang kuwana. Kuya. Aysa, listo ba Aysa? Kahit ko nagpinwa.
Manong Nemi, saan nang inuksot? Itingiwat ko ng putokan na. Ah, naka, nakakunkondensya na, kuya. Oh. Buwan Manong Nemi namin dua anay tayok ni Kuya Dennis. Kasla kaya't kumantin. Kuya. Wag. Apay, itay kumaa. Apay itay kumaa kitam ne. Nabanong. Nagpreso, nagkukot, nabanugan. Ito na minsan. Isanton. Anton, kuya, diyan kaya. Kuya, tulungan ni nanang ko nga pagbasahin na, kuya. Tanto makapagratwaran. At danton kurso. Kada danton trabaho. Promise. Ited kuntun keng ka. Kit kabayatang ororayan taday ta. Kasto pala taramidan ta. Saan kang kanayon na, kuya? Mga nagsikugak mo't laeng. Apay, itingiwat ko yung sarek mo. Baka nagpababa. Loko ka. Anong Nemi, idi ba imbaganin ni nanang kat sweldo na itiday tanga Sabado? Ay sa, anang, apay, agbati ka ha? Paanam nang? Nagsalut-sudan ka niya, kawaya pa nga Dennis, no? Mano ti naalam idi, tabayada. Kaya pingor kasta lang ayo. Lang ka kanya. Alangan mo't mo sa anak ng agarwat. Ng agarwat aklati para balay. Mabinak ba ta? Uri no, magbarakay mat lang. Kaya kung ano, apit mo jagbra. Uri no, tapantiyo. Kaya nakamatiakan nung ito bagito eh. Kadigdigos yun sa. Kad mabinak ba't ang sumarang kang kuha nga hanak kang digos? Hinanang. Huwabay ka sa panagkataon. Nakatiwat ka din pa kurso natin yung kini Kuya Dennis. Sa bali na tatibanot mo, anak. Masabi mo't presenta bulak mo't na makita na. Nakamabayin mo't. Laglagapin nyo na ng awan ni Ate Ani. Siyempre, sigurado ko mailiw iso na. Tikit mo sa wan. Abi na adlaw mo ka din kinabastos no kawad ti mo doon na Dennis. Nagaramid na nakakadin? Saan nang? Nasigbatiso na. Ibilang nakading na. Ibilang ko na kuyang ko. Madlagayam. Ngam, nuta kayo akit. Mabalin nga may bagalat ng inaunay so ng sika. Nanang, pangasim. Ada asawa ni Kuya Dennis. Diyak kaya ti agadi. Nga, agbalin nga. Lala, ano dapat yung kasaw? Dapat numalpasin. Si kang arti papanin. Natanang, nakilatan. Sige na, nakatawdoon nga saom nang, laglagipin nyo, ada asawa ni Kuya Dennis. Kinapudno naman nun Nemi ti kasadya nga aramidag agimunak. Agselosak. Amangan no, alukuyan ni Kuya Dennis ti inak. Kat siyempre, ninanang akit sa akin nga virgin. Siya kat salsalimat batiklat ti kinabirhen ko. Amangan no, dagos nga itaya ni nanang tamailiw mo ti. Nako, nanang, maraman naman natakil nga armas ni Kuya Dennis. Ngayon, apagbiit matlaing manong. Nangada kayon? Nada akon. Pinabiit kayo. Kanalis tumadlang tibang tadkat. Intad yung madlang.
Dinamag ko naman ngayon baga na, nga saan ka nung utang na ijay. Ipapilit ko, hindi naman tlata kaya. Kahit nagawid ako na nga nagyaman ako sa nagawid. Di na kay pinastrek. Dahil nakaro tinakamadman di. Di na kayat tagpastrek. Di na kayat nung di yung imbaga nga sumrek kayo. Siyempre, dagayam kit sumrek ka kung ano kumakanya kami sa amin. Di na matuwayaan tinidaw. Di kahit na nga sawan ng saan nakakaras. Ha? Ang nakakayat na. Pa sumrek ka na ko ha? Saan lang siya ti sumrek ka? At pa isarek na. Hanata ko ram. Awan ng... Naggraduarag ti high school, manong name, pinaalaan nak ni Kuya Dennis. Nabartek ni Kuya Dennis, kaya di nga panagpaalak, manong name, imian dito'y balay, saan nga nakaawit. Di ta makitak, manong name, banbanyusan ni Nanang Sun. Nanang, ano rumidan nyo? Agad agwasang-wasang ni Dennis. Iso ka, amok tararamidak, takas doon ba tararamidak, hindi kila titatang mo, namunang tuminom. Katili labusan nyo matin. Kaya takasan nga jak labusan kita, siyempre. Labarak amin, tilang brief na at nabati. Hindi kita active brief naman. Matidakal. Di nakita yon. Nakapasbasit. Kaslaggas. Hindi ka maayayo ka deta. Alam ni Nanang, kinong biglang harod ng dawakil deta. Kaya na tayo isunat Bartek. Nalang launa yun, na tayo ti Bartek sa umungar na ita. Kasano na po ungarin nyo? Kaya ito umungar, iusok nyo. Nagpastos ka ko, bin. Paano ka tayo? Nanang. Madikas ito nga ramidan nyo. Baka mamon ti karubak at mamaritas kayo pa. Yung binayak lang ni Nanang manunemi tinaramid ng sangko pinanawan. Natamok. Baka makariing ni Kuya kat ni so kabantayak. Ti pagpindasan na manunemi saan nga nakariing ni Kuya Dennis. Pinanawan mi. Kani di makariingak manunemi awanin ni Kuya. Ni Kuya Dennis. Diyak pakit na puutan ng pimanaw. Awanin so na? Awanin ito siya mga bumangon na. Yan sehat mo kasta. Man napasama. Manong name ti pa nag-enroll ko ti college. Panagbasak agkurkura nga talaga ni Nanang. Napimitas lang akong mga rodin saan tagang pinag-inrug-rugyan ng pinagbasa. No yung matlang matuloy. Madinang no saan kong ituloy ko. Pagpakaasin akin ni Kuya nga Tennison. Sige. Kapilitan ha. Oy. Daw ka. Nanang, mga ilakob na kinababae, ha? Nanang, nagsusapo na kasaysayat nga tao. Ngayon barwardaagang ka lang. Anong nemi? Mo idi pa lang katkasya tinapasamak. Nga, idi lukat diri daw manong nemi ni Kuya Dennis kat nakabalabalit tuwalya. Ay sa? Kuya, awan ti maitan ni Nanang ko nga kasapulak. Kaya nagtulagan daw iti tapagkurkurangam, umay ka kanya. Sumarag ka. Kuya, ano taramidem, mapipastragan nagpailang. Nung Nanang ko umay, sa mo paspastragan. Takayat mong pastragan Nanang mo. Kinisarag ko matitingawat na ito. Kuya, sumarag ka. Kuya, abay ginuyod na. Sana yung sir naman nung naming and lock diri daw. Mailiw ka? O, dita. Na, kuya. Ika, ma'am? Kuya, dito sa bali, yang ita. Ito na, no? Yung ito nagturpusa. Promise. Sige. Sige. Urayan na ka rin. Agkuyog ta. Manin, mano niya naman tisawad na tao.
Mababa na tao. Manong name yung daki din iti fourth year college, idita, mapanak manin iti balay, da Kuya Dennis. Kuya, ahon sa akin di. Kuya, ilukat mo lang, saan nga nakarak? Nilukat ko. Ma, Kuya, abay, kininom ka. Kanak man lano. Ano yung bagam? Nakasapsapay pa lang, kuya. Pag alas 3. Ano tayo, barbarte ka? Kawan. Kuya, nuan naman di problema, may bagam. May tika-adulti na itulong mo kanya. Siyempre, I love you. A moment. May di pa ilang ipatpatig. Kailang saan ko pa ilang ganitid, tikal-kali ka gumam. Abe, kuya. Awanin ti asawak. Ha? Natayan? Saan nga natay? Ano nga rod? Saan nga gawin? Tapay. Nakasarakan ti sa baling nga lalaki, iti ayan na pagilyan. Diyos ko. Abay, gamin nga lipliputan na ti asawak. Ti ayap nga asawak. Kuya, huwag. Balik! Kuya, saan ka gibar sa kagasta? Ang gibar sa kagasta, kuya. Kaya nakit inarakop ko isuna nga sililikod manong. Nagparinag ka na pudno kayong kuwana. Persona kasi dyan inaramid na. Kuya nga mali. Ang dakmat, kuya. Ang dakmat nga mga ipatpatigkan ka. I love you, kuya. Si Mango Manong. Kinamalan na, inagkandi kinibibig ko. Nakapapaot, di pa nag-lips to lips mi Manong Nemi. Naging gangin pa idana kiti salas Manong Nemi kit inikat na tibutinis tinopormeg. Inikat na Manong Nemi ti bra, Manong Nemi kat daytan. At danda kiti bibig na kanig iti duwaman sanas ko. Kuya. Kuya. Oh, kuya. No talagang ipatpatignak. Ipaimon o rekit future college kayo. Huwin, kuya. Huwin, ipaikon. Kinunak manong nemigit sinakruinak inserek iti sinet. Nagpadpada kami nga lamo-lamo manong nemi idi itada ti ulo na itinagbaitan dikiti legs ko. Pili madama na manong nemi nga kutikuten idi kurkurikuran na ti ruangan ti langit. Kuya, look at amon. Saan nga reta dilam to saram, kuya. Look at amon. Open the heaven, kuya. Kastarot tinapasamak manong. Implastar kumet insaganak ti bagik. Tapno kabailak nga sagrapen no kasano ti sakit. Gasem ta nakadakdakil manong. Kedeta. Dakil nagpaisukin nakatang. Kaiso nga nakalalis to nga nairisuod manong. Kuya. Kuya. I'm sorry na masaktan ka. I love you, I said. Nakakam niya po Diyos ti amin. Idikad na niti sa baling lalaki ti biyag ti asawak. Hangkon nga patpatig ti asawak. Sikan ti patpatig ko. I love you to, kuya. Imapingin sarding mo, ituloy mo na. Sige. Kuya. Oh, kuya. Kuya. Oh, kuya. Nagmaya. Nasakit
man ngagpaiso ti susuop ko manon name. Ngiminitura, kaore kasano ti sakit na, ad-adda nga rumambaw, ad-adda nga agari manon name iti nasangsangan nga imnas nga inak marikrik na. Aging gay, di may tayo kakon manong name, kat kinuna, Kuya! Oh, Kuya Heaven! Oh. Kanayat kitak isuna, irut nga nagpatang kanak, manong name. Kalpasan na, irinok atak kat intuloy na tinagbiyahe. Intuloy mi tinagbiyahe, manong name, aging ga, nga mapanak konak manen, ngam simabat isuna. Kuya, Aisa, Kuya, Aisa, Kuya, Aisa, Kuya, oh. Kuhin manong name, namintuaak, naminsan isuna, namintuaak manen, naminsan man isuna. Gustunan ko ya. Namanok ako. Ikagloto. Ha? Kuya. Ikagloto. Sige. Kahit mo sa nagkabalaitan. Gloto ka. Nangan ka nga duwa. Kalbasan naman ang name at inted na. Tumarin. Laglagi pa man. Samuliw-liwantig. Dik tumat. Kaya hamuliwate ang tagtumat. Ano da ito? Contraceptive pills. Agaramat ka pala at kastoy. Kabayat ng sa kapay naggraduar. Ito naggraduar ka, mag-take ka ti board, kadagdan to trabaho, planuan dan to di amin. Hanggang balita, imbaga ni Ania, di asawa na ti gastos, ti panakanal ti kalay sa amin. Kahit ng asawan, Kuya, may kalay sa anak to. Api nga siya. Sino kumarod? Hinahanang ko di mo kaya? Diyak kaya tisuna. Sikat kaya ko sikat. Kursunada ka ni nanang umay dito hamu pastreken. Yung nasakti umay pastreken na. Samo pala isarek. Kaya I love you. Pala nga nakuya ko na. Roger sinagang ko. Roger. Aisa. Noon niya tinagtulagan mi manunemi ket isut na tungpal. Nagasawa kami kalpasan ti duwa nga tawen nga panagtrabaho. Naanal ti kalaysada iti asawa na ket nakapagkalaysa kami. Ni nanang manong, siyempre isut nangabay kanya. Kidag-kidagan na. Hapay nang, hapay siya, asa nga siya. Ni nanang, siyempre siya. Kaputa. Siya, iti may ikarikan kuwana. Tuwa tibuwa nga tiyanay at mi kini Roger manong nemi. Ninanang ti mga ayuan kadagiti apu ko na kadagtrabaho kami nga kasawa. Dito'y manong nemi ti pagkasalita, kakaslay ti kalmalay nga napasamak, kanagyaman naklaulay ti anus mo nang ibasa ket sapay ko tadamat na ibatik nga liwliwa ken ganas kadagiti padak nga nagbuya. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Aisa,